Bay, kailan mo na niya, bay? Asa na ba? Kana, good. Nanom din nila. Matuong sa una, nakatrabaho na kay Tipart. Sure nila. Kana, sa una, nakatrabaho kay Tipart. Kanong, bay? Nah, di ko matuo eh. Bitaw General. Kaduduhaan. Posible sa gayo eh. Kamo, di mo matuo. Karo gani, nagising nagtrabaho ka ng dapit sa may kanang gym mo, bitaw? Kanang tapat. Ano ko siya nagtrabaho di ay? Asa dapit ba? Basta ka na diha dapit, wasok hibaon siya ng building. Grabe ha General uy. Panana ra din na. Nga din ni Ranggo. Kung siniranggo, siya may pinakataas sa posisyon sa tanang trabahante. Kutob sa iyong trabahuan. Taas lagi posisyon. Pero sa tanan naman sa mga trabahante. Ay natural na aday makalabo sa posisyon sa tagiya sa building. Diha mo na sayop. Taas pa na siya posisyon sa tag-is building. Ay, kuwing na, investor na. Ay koging na siya may tagiya sa building. Na, bisag tag-iya pas building, bay. Di ka pa siyang posisyon, bay. Hiniga ko diyan ng taon na nila. Ngilgig mo lang. Unsam din na siya General. Unsa na siya? Crane operator. Natural siya may pinakataas sa posisyon. Asa magitag train nga gibutang sa ubos kung mag-construct og building. Wa, magkiklaro ka storya nila eh. Udah, asa, mo ni, mabalik na rin ba? May storya na rin.